Lan pa ato ba ba? Tingaging adlaw ba? Nun. Ba. Kuha mo ka na ko kwarta? Sure day. Ay katon dito sa kwan? Sige. Boss, Pila ganito? Squinta. Kwinta gud taon. Squinta ra to yo. Paduha. Squinta ra lagi to. Katulo. Oh. Pila kay huwam nimo? Squinta. Opat. Sintos na. Ano Ano to? mo huwam? Ano mo huwam? 200. Ayo, pagis kita kwinta. Punay-punay rog litok, di ba? Add ko na. Squinta ra yo. Wow, 300 na sad. 300 mo. So, ikaw imo paglipat-lipat to, hupog ko ato gud. Mao ra na style ah, sige ka mo og kwinta. Balik-balik kwinta ba? Ay, lisdal na taga to. Oh, mo na maayo. Lisdal na taga to sa semana. Oh, okay ra na. Ala jud po naglitok. Mao lagi. Di Pila lagi na mahog lagi. pila man na? Pila ganito? Di na mahog eh. Pila gani? Oh, mao ra to. Oh. Oh, lisgod og lisgod og squinta nya mo to. Puno na sad ano mo. Puno siya dito sa kwinta. Atay, kagwang yun. Unsan mo kayo, bro? Mindset mo sa tawag gani. Hubog siguro ato gud, sige ka gum kwinta di wa ko kibaw. Pila ka bug nahuam mo kwinta. Nga, wala gini. Pila to? 350 tayo mo mama. Limtanon kita. Oh, pre. Sa ba dia? Ah, nagisgot mi sa mo kuan lagi. Huam niya ba? Wop. No. Abi ko nakalimot ba? Kaliwa di kan mo 350 ra day. Papatay-patay. So, sad. Ah. Ako ikuan ba kanang Saman? Saman na? birthday taron. Birthday. Birthday. Yawa ra. Ano birthday Kaon ni? ka day. Gilista na ko ang mga kuan mga birthday ba. Aray. Sa may ka-birthday na dia? Ako ipalista oh. Ito yun ang ipanglista. Itong naging buwan, birthday ni Daxtil, oh. Lista na ko. Birthday ni saan yun? Napakuha oh. Yung July oh. Oh, Lista July. na na mo day. Birthday niya. Mangyo. Ipanglista mo mga Ang lista birthday. diri. Na. Lima, lima ka buok lista. Siya man tuwa na to. Karon, birthday ng Wilbur karon. La, binuon din mo. Wow. Yabo Wilbur tanang ba? kalakihan mo ha. Oh, nag-aaso nila ha. Birthday good. Laro dia. Ano lagi? Nato ta. Kamo lang siguro eh, duduhaan ko na mo lista. Lista ni. Klaro na kayo na. Kay paglistan mo di asko, wa mo kayong adto. Pero na lista. Saman, uban na niya. Oh. Ta, ikaw. Ya. Problema pre. Wala mo katuod asang balay ni Wilbur sad. Kasi, Klaro na, basta. Ilang balay ba asa Problema ka na, napit no? wa ta kadultol. Pangutan na ta. Pangutan ta. Oh, sige. Lista kay parte lagi. Klaro mo birthday ka na. lagi ni, oh. Klaro lagi ni. Lista daan. Palpak no yaha ko ni kalakihan. Eh. Klaro lagi na lagi. Bayar man lang istoryahan mo diri. Klaro ba kay timlingawan Siguro, mo. Lista ko na kudaan gud. Karon yung adlaw oh. Yung birthday kini niyo. O ba? Sige. Ato na to. Bantay ha. Oh, ta. Mabla, mabla ta na imong Siguro lagi ni. kuan na. Klaro ka na. Klaro kini birthday lista ko na kudaan pre. Mao ba ka ni ilahan eh? Parte kini yun. Yo. Boss Wilbur, ano ikaw tao? Ito lagi. Mo din eh. Tao na to. Maayo ba? Sige sige mo Ito atong kuanon kay mao ba ni balay ng Wilbur? Wilbur. Oh, mingaw mo lagi mo ni aso lagi. Palpak ka nila kawa. Klaro aning kuan na. Ruha na, eh. Daan pa lagi ko. Unahan ay pag mao ni ilaha. Pikas pikas. Pikas palay ba? Pikas pikas pikas. Sige. Swento pikas. Siguro lagi ni black ka mo nga. Klaro dia. Birthday ni. Yo. Klaro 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 lagi ni pre. Birthday lagi ni. Lista ko na kudaan gud. Aso di napita. Pikas ba? Wait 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 tao niya. Ano na sa tadi? Kaligsik na lang. Klaro lagi kini. Salig Kuan mo. na lang. Sabi. Klaro ni. Birthday lagi ni. Ayo. Ora. Klaro. Napa ni kuan na. Silan. Uy tao. Wilbur. Iro dito ba? Tay, lista ko na ako diri nga. Ikaw na pataka nagkabutang. Pahamag ka ni. Lista gina ko diri pre. Saan naman ni siya eh? Ah, dito bago dre. Dito bogi. Asa man ta? Asa man lang Wilbur ani? Ba, kuan lang tinay iro ron dia. Asa man ni balay ni ding. Tuod sa likod. Lista na ako diri. Birthday ko na ud. Klaro eh. Gusto, gusto ba ko na? Hey! Daan lagi ko ni. Wala ka mo na. Sa. Lista akong pangitaon. Gusto ba na ba? Kuan lang eh. Sus! Ilan? Okay ni nakawa. Kita lagi na. Klaro nakawa ni. Sam ko. Sige, klaro. Klaro lagi na. Klaro boy. Tanaw na lista. Pila na kabalay duha na? Duha na ka balay ato Oh. ana to nya. Wa gyud poy. Wa gyud ka ni katulo. Timailhan ang lista gyud diri sa kong listahan. Kamo lang ka dito eh, bro. Duda ko, wa gyud ni klaro ni. Siguro lagi. Lagi. Di na gyud. Kung may salig na kuno, paglista na ako tanan diri. oh. Duha tengani nas lista sa gilagan. Siguro lagi. Duha na kabalay. Salig no. Duha na ka balay nya. Asa ang tarong ani? Pizza 27. Oh. Karon. Kani dalawa lagi kung ning kuan na lagi lakawa. Asa man tani? Taon to. O ba? Lagi lagi. Nasugda naman eh kay kaya kani sunod din na mo kuyo kaning Lah, tawanag. Oh, Aso nami kaso lagi. tama na. Kani, kani aso ba ano na? Ah, sa binuang gyud. Eh, ta. Ato ka. Mo lagi aso lagi. Lagi man nami kaso. Lagi aso mo. May laing aso diri. Ito kuyugan kami. Mula sa kaon nimong yawa. Pante na ra lagi. Ikaw og kuan ni manok eh. Aso na mo. Mini ning traho ni. Ha? Kaon lagi ni. Kaon. Klaro, klaro. Lagi tulog ka. Asa asa mo. Na, nabili mo no. Lang lagi lagi. Ah. Hey, Wilbur. Happy Birthday to you. Happy birthday to Ay you. sa ano nanganta? Oh, oh. Birthday man mo pre. Birthday mo no. Ingon siya. eh. Roho diri eh. Birthday. Kani ay. Pizza by the city oh. Siguro mo din. Kasi gabi di dugay pa ko birthday oy. Ay, glista na boy. Sa ko ni kalakiya Crispin. Birthday Ah, lagi. hanapan na daan ploy ko. Mian ning buang eh. Hey, Siya ni ingon nga di birthday. birthday ko. Ah, Birthday ko ni mo iya Di gini ba stop. nga Mayo pa akong birthday. Tsa! Style. Anong hearing oy. Giga. Ito kung karon ng glista ano ko daan pre. Ingon pa siya kay nag-ason, mauna ko na birthday. Sos. Oh, ni ka. Klaro ni mo Crispin. Hanapan na daan ploy ko. Nga no palpak man ni glista nga. Ah, Tibo. Di advance magina ko nag suwat gani. no no, unsa pa? Unsa pa? Ay, Sigurado ra man kayo niyo. Gabaw na ko. Lah, hanapan ni ko. Kananay. Mini dako. Kaw dikoy. Oy! Kaon kaon kaon. Kaw. Ingon siya ka birthday. Ikaw na. Pataka lang. Wait, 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 wait. Itsa na diyo. Sigurado ra man kayo na. Uli, uli. Pasulo na.